So Lord, in these your gifts which we're about to receive from your goodness through Christ our Lord. Amen. Happy Easter! Happy Easter! Happy Easter! Wait na Nitch. Go na Nitch. Gini ko. Happy Easter, guys! Happy Easter! Happy Easter! Order sila yung food ni Ethel. May bagay. Eat na. So guys, we're eating ice cream. Strawberry ice cream. Thank you sa pag-serve. Tiji. Thank you, Tiji, sa Thank you pag-serve. sa pag-serve ni mo nam. Si Chin. Nagusto si Chin. Chin, nagsuwat-suwat na di iyahang kuan. Nang hilabot ang duwaan. Nang hilabot ang duwaan si Chin. Hi, Chin. Hi, Pring. Hi, Ate Chin. Diri na lang Kukuto, Diri na lang kukuto. Happy Easter, everyone! Sorry guys, nabuak ang itlog. Nabuak ang itlog. Walang gagawin. One eternity later. Pagkita ko sa ninyo ang egg, kinadaghanan ng egg, high price. Every egg may price na siya. Ha? Sige. So, good na tagin. At the count of... Gawas tanan. Anywhere. 10, 9, Kita na siya. Careful, baby. Masay mo ha? Uy! Wala, mga gores, nakakita dyan. Yay! Mga gores, lipay kayo sa mga egg. $60 kabong! 60! Ha? 60! Dali! Dali eh! Wala tuwa din ni kabuok. So balik G's ang sud. Di nagduwa ka mo gisuwat 5-5. Kita kaya ni na 5. Bagang ay, nakabuak na yung uban lagi. Kamot dyan! Ah! Ay, na egg ha? Pilay na mo kuya! Oh, nagana egg ka, Nick sa... Dogono! Oh, nagana egg. Medyo palupig tinang-dang. Nakitiki dyan sa mga Okay, huwag tayo pangita. Wala kayo egg? Asa kanila nagpampulang ko eh? Go Melons! Nakarakuha rin Ivan? Ivan? Kita na mo jakpa to.
Ano, nakita na to. Ang balot ng pin. Ikaw mo ng closing pin. Nakita na to na. Sige na, count na. Ikaw. Unom. Anam. Duha. Upat. Limay. Count your eggs. Mag-corn o cellphone. Sining tin. O wala akong man. Napay duhaning. Nagbitay. Hey, count it. Kita may anak. Chismil. Onse pesos. Sobrang siya to yung pailog. Onse. Onse ya ha. 10 ya ha. 20. Yung magyata yung Kalix, yung ikuhanin mo kang Kalix. Peter, Kita may kinadaghanan. ano ba yung photos? Get me prize sa money. Bilang kay ngamahan, no? Siya, ganiya. Bye. Siya, kamang-kamang. Guna na ganiya. 15. Namunin 20. Kamang, kapituyok. Siya, kamang-kamang. 30. 35. 110. 3, 4, 5. 110. Ugihan man. Gihan siya L. Let's go! Wala ko rin pagpapalapit siya. 40. 160. Yeah, yun na, 160. 160. Yay! Pay out, pay out, pay out. Thank you to Gaia and to Belle. 30. Basta na rin 500, aris amahan ha. 101. Unahan na to ang 1. Balik na yung Pasko. Ah, nagano ko. Oh, dugon kayo! 141. Puro mag-pay out sa ayuda. Partially damage or totally damage. Totally damage. 140. Ayuda na, ayuda. Dapa. Sila man ni Day. 20. Oh, 20. Day, oh. Talent fee sa gatago. Inyo, sob na. Yan, pwede. Magsabog. Apil mo ulit, Pap. Balik trace lang, balik trace. Ang papel na puti bilang, papel na papel.
Kansi mong minik. Sobra lang usap. Sobra. La, tag-5. Tag-5. Ano pa ko na yung egg eating contest? Premium na ilughan ay 10, 19, 20, 21, 22, 22. Ako kay Juan, 20. Sige, ready? 1, 1, 2, 3, go! Ah, grabe oh, grabe Michelle oh. Hamong man, ipanghamong. Naglulit. Sinaglulit, tanawa. Hala. Ano? Ah, kailangan na pa. Di whistle, whistle. Tinakawin. Ano pala ka winner day? 100! Si Nitch, di man kay ba mo taghoy. Nagkaon siya, ano apil siya? Dapat ang uno na voice. Kinsa, dang na yun. Uli maraman. Ako sunod ni Kurt, third, fourth, fifth. Kinsa itong una mo kanta. Na prize. Isa kantahan. Isa kung sa inyong kantahan. Basta. Si Pilimon. Oh, prize. Isa mga tawa ka mataba. Uy, nasa price ang mga dancer ha? Pasyon man mo. Second voice mo. Tunga. Napay, Santa Maria ba yan? Napanay, Gloria, Maya, ano ba? Sabihan mo dapat. Prize. Prize mo. Prize. Prize. Oh, pila. Wow. Ayaw na sa'yo. Paro-paro G. Paro-paro G. Ayaw na sa'yo. Paro-paro G. Paro-paro G. Lagi. Mahal ang gas. Uy, Mahal ang gasolina, iigwat ang loko. gasolina. Chin. Katong mo join here na. Another prize. Wala 200. ni Manil. Go, sit down. 200. Tawag ka si Jen, ito sa'yo. Si Kalit. Fly, butterfly. Sige. Sige, sige. Fly, butterfly. Para G. Paro G, awan na. Prize na tayo. Prize na tayo. Yay! Wapa kayo sa naman. Paro-paro, Chipa. Isa pa mo na. Pila sunod ni 200! Wow! What naman? Nangulit na sa kayo daw sa.
Init kayo. Hala, init kayo, no? Happy Easter! Happy Easter! Oh, yan. Ayun. Ayun, Thank you, Ate Daya of Tieng. Thank you, Ate Daya and Tieng. Mas Nitch, papilo na to. Sayawan sa nagapit. Ano ko siya? Nyel. Wala, puto na lang siya. Basta mamidyo. Love any race, I don't discriminate. I like a thick. Hindi undang. Bienvenidos a la cresta. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Dame tu cosita. I'm living like a rock star on my brand new guitar. Pakita mo kung yun eh. 38. So guys, may dollar. Siya wala ni Don, siya Say thank you, Tingin. Thank you, Chena, thank you. Atag mama. Luhi mo na. Give mama. Ayaw. Hatag na ni mama. Uy, pakian lang. Alright, rakanin. Okay, Chin. Nitch.
Yael. Ah. Hi. Koreano ko no kabi. Dili ba yan, no? Mahal ko. Hapon man si Konnichiwa. Sige, ikaw ay. Konnichiwa. Tapo yun si Karon. Later. So guys, mangulit namin. Mangulang diha ha. Ako sa Take care na yun. Okay, bye. Ampi mo ha, ampi. Please. Bye-bye. Bye. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you. Bye-bye. Bye.